Hi guys! Welcome back to my channel. This is Garden Plus Graphics, binukid ug uban pa. Today guys, mag-pruning ta sa atong, sa akong mga talong. But before guys, I would like to say thanks to all the support sa mga subscribers na kanunay nag-watch sa akong mga videos. I hope nga always mo nga mag-follow sa akong mga sunod pa nga mga videos. Ug sa mga bago pa lang ani nga channel, I hope nga enjoy ni siyang i-like o niya mo subscribe ko mo. Ug I hope nga namoy makatunan ani nga ako nga mga videos. Ug tara pro na ta sa atong mga talong. Pinaka main reason na itong mag-pruning ta para mudaghan ang bunga sa itong talong. Unya, mawagtang sa itong mga bakterya o mga klase-klaseng mga piste nga manukpong sa imong tanom kung sobra ang kadaghan ng dahon. Unya, atong pang nang tangon ni mga sanga. Kay kaning sanga sa ubos na kuha lang ni sustansya sa tanom na dapat adto sa babaw ang konsentrasyon para dito mamunga. Naikat. Dapat properly ventilated imong tanom para malikayan ang mga piste nga magtambay-tambay sa imong tanom. Unya na ay role sa pag-pruning sa talong. Kaning gitawag nga gaway nga branch niya, main branch, then dali sanga. Pag umay mong talong kasagaran diri mo tubo ang unang bunga, i-prune to siya nimo. Kani na-prunan ha ni morning wala na siya bunga dare ana diri sa babaw. So ubos sa way nga branch adto nang tangtangon. Atong ibilin kari nga sanga. Muni usa ka sanga diri sa ubos sa way. Okay. Hindi na siya bunga diri sa babaw. Okay na ni siya guys. Ato to sa kain niya tanong. Ito ni siyang ipron. Ipron. Na to tangtangon na to mga maot mga dahon kaniya inahang mga lip miner ni siya guys kani lip miner mga ato tangtangon siya ni siya guys gigatake ni siya og mga grasshopper ato ni siya ang putlon kaya nadaot na siya. Tanawon na to ang Y, kani may Y. Ang iyang first na sanga karing na diri sa likod. Dinato na putlon. So kani putlon na to ni. Kani. Tapukon lang nato atong mga sagbot kay arong atong ibalibag. Ana lang atong ibilin. Tanawon na to mga daot atong pangtangon. Guys, nanawa din ni guys. Kani namatay ni sila guys. Kay naani siya gitawag nga steam borer. Atong katon, atong lili unang usay na dito sto nga. Asay buho. Kani nga buho. Daraong od guys Daraong od guys. Dara. Ano siya dakong kontra sa pagbalanaw sa talong. Mga steam borer. Mulaw sud ang imong tanom. Basta mo na siya maka atake.
Ito ni siyang pirokon. Mana guys. Putol na to siya. Ato na siyang ibalibag. Tanawa na to sa mga daot. Okay lang na siya guys. Mutubo ra gihapon na. Musangaran na siya. Okay. Ato na ni siyang pupuon guys. Pupuon na kay huwang na ni siya. Dapat pag last week nakapupunan tapan pero wala. Busy kayo. Ano to guys? Panang ubos sa imuhang way nga tanom nagsanga. Atong katon iya bilinan nag-usa ka sanga ubos ana niya. So kat na to ni. Kani sad ato ni. Ang tanawon na to kung hinlo na ba ang atong tanom. Ay mga daot atong tangtangon. Kanilang to. Hinloan na to. Kini siya. Tandang na po kay daot na sa do. Tangtangon na po. Ay sad. Para hinlo atong tanom. Na siya yung mga flowers. And then, naot naman siya dahon. Cut lang na to eh. Tani, mo na yung persang nga. Hindi na to na siya halabtan. Sugdaanan na to da. Ani guys. Pero ani guys oh. Una siya nga bunga. Tangtangon na to ni. Kaya rong makakumbati ang nasa ibabaw o pananga o pamunga. Cut na to ang mga dahon. Kanya, sa roll na to nga kung ubos sa Y niya nga branch, nag-branch niya na, mabilin tag-usa ka sa nga, kung gatong tangtangon ang ubos. Diri sa guys, na siya ay una nga bunga, ato gyapong tangtangon.
guys, thank you for watching this video. Muna nga ato ang talong. I hope nga modaghan ni siya igsunod nga week. Unya, guys, ayaw kalimot pag-subscribe o pag-like o namoy mga pangutana. Comment lang mo down below, guys. Unya, mag-shoutout ay ko to Miss Melanie Borja, to Nelda Golosino, to Chelsea, to Miss James Magalion, Anjanette Loayon, o ni Ate Bibit. Thank you sa inyong mga comment, guys. I hope hindi kayo magsawa nga mag-watch sa akong mga videos. Till next time, thank you!